Good morning. Pasalamat ta mga igsoon sa grasya sa kinabuhi karong adlaw. Welcome na ning atong pamalandong sa pulong. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoong Kristo naghisgot mahitungod sa gingharian sa Dios, sa paghari sa Dios sama sa usa ka liso sa mustasa nga gamay kaayo. Apan gipugas, mitubo og nahimong dakong kahoy o mipuyo kaniya ang mga kalanggaman. Unya iyo usab gipakasama sa yeast kanini ang patubo sa pan. Gamay ra kaayo siya. Apan ibutang sa pan, muhabog na ang pan. Matod pa mga igsoon, kini nga pagtulunan giistorya sa Ginoo ngadto sa mga tinun-an nga nagwonder sila. How come nga sila nga gamay ra kay nga pundok, dusi ra ka buok, mahimong mga ahinte sa gingharian sa Dios. Busag gitudlo kini ni Jesus kanila to assure them that they don't need to worry about it because the kingdom of God, the seeds of the kingdom of God, aduna siya aspito sa pagtubo. It has to buy time. Ayaw siya maabot sa iyang maturity. O tuod man mga igsoon, ang 12 ka apostoles, gamay ra kayo sila. Apan karong panahon na, pila naman ta ka bilyon ka mga Kristiyanos. Daghan na kita kaayo. Apan diya sa atong first reading, si San Pablo nag-specify na ang magtiayon ang banag asawa mo'y mga ahinti sa gingharian sa langit. Ang pamilya mao ang specific nga nagkompose sa atong simbahan. O kining pamilya magtiayon mao ang specific nga ahinti sa pagpatubo sa gingharian sa Dios. The husband and wife mao ang mga bearer sa binhi sa paghari sa Dios. Therefore mga igsoon, dili unta i-take for granted sa magtiayon ang ilahang faithfulness. No matter how insignificant they might be, kay murag wala nakit-an ang ilahang mga pagpaningkamot sa pagsaksi kang Jesucristo. Seem to be insignificant tungod kay sila ran duha. But no, ang ilahang gisugdan usa ka maayo nga hitabo, ang ilang faithfulness usa ka maayo nga hitabo sa pagpatubo sa gingharian sa Dios. So mga magtiayon, ang pingi ang binhi sa gingharian sa Dios nga gipugas sa atong Ginoong Kristo diha sa inyong kasing-kasing diha sa paghigugmaay sa usag-usa. Sama nga si Jesucristo na higugma sa iyang simbahan. O ang inyong faithfulness mao ang agent sa binhi sa gingharian sa Dios nga motubo dinhi sa kalibutan. So kitang tanan nga dunay mga bukasyon sa kinabuhi, maningkamot lang kay ang Ginoo na mao ay magpatubo niining iyang gingharian sa Dios. Diin kita mga agents sinining binhi sa gingharian sa Dios. Ningkamot ta mga igsoon sa pagka matinud-anon ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ang atong salmo responsoryo nag-ingon, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. What does it mean to fear of the Lord? Kanang paghigugma sa Ginoong Jesucristo. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.